Guys, welcome na sab sa atong mga sambingay sa Kristohanon, mga istorya mga minagba nga daghan kang makatunan nga mga lesson sa kinabuhi. Ug kini alang sa mga Kristohanon, hilabi na gyud sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So magamit kini atong mga istorya isip sermon illustration para mapasabot nato ang pulong sa Dios ngadto sa mga tao. So kung may time ka guys, ang ato ang channel JDC Vlog TV, daghan na kita mga na-upload nga mga istorya nga daghang mga lesson nga makutlo nato unya with supporting verses kini atong mga istorya ato kining gibahaom sa mga bersikulo sa matag istorya nato adunay mga bersikulo nga suporta. So kini atong istorya karon guys, lain na usab ni nga content kay kani atong istorya alang kini sa mga tapulan nga Kristohanon nga moampo. Kini mong pag-ampo kinahanglan gini siya sakripisyo. No, although sayon kayo nitukon ang pag-ampo pero lisod kayo ang pagbuhat niini. Unya kani bitang pag-ampo kung gibaliwala bitaw nato ni. So this video sulti kini kanato kung unsay resulta kung magtinapulan kita sa ampo, unya unsa po resulta kung mainampo unta. So nindot kay ni nga topic guys, nindot ni nga storya kay gamit kay nato ang pag-ampo kana bang dako jud kayo kahimuan ang pag-ampo o kita makristohanon kanang normal ginato nga mainampuon gyud ang Kristohanon. Kay lisod kayong tawgon tag Kristohanon unya dili ta mainampuon. Muna nga para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mong istorya. Istorya kini sa usa ka tapulan gyud kaayo nga moampo. No, Kristohanon to siya pero tapulan siyang moampo. So ayang buhaton guys tungod sa iyang katapulan, isulat niya iyang ampo. Unya matag panahon nga moampo siya diha sa iyang kwarto, iya kining ipatapot sa kana bang dubuldik ya inighangad niya, iya lamang basahon. So ang ending tungod kay tapulan siyang moampo, di siya makaampo gyud nga kana bitawng magpungko, magtindog, iya halag yun nga tungod sa katapulan. Maghigda lamang siya magampo, magbasa ra dito. To gisulat na niya ang yang ampo. So gabi magampo man tuod siya pero gahigda gampo ga tungod sa katapulan. Unya magmatapod siya, inigmata niya di po siya mubakon. Iya lang tong basahon tong gisulat niya sa iyang babaw sa iyang dubuldik. So sige gito niyang ginabuhat. Nya dunay usa ka higayon nga kay nalit na siya sa trabaho, oras na, unya gadali-dali siya ni kalit siya bangon. So wa siya nakaampo. So nalimot man siya, dito na siya nakainomdom sa dihang nisakay na sa iyang motor. O ni paandar na siya sa yawi sa iyang motor. Unya nakainomdom siya nga, uy, kinahanglan day magampo. Unya kay di man siya makaampo ug kanang kinaugalingon kay katuramang gyud yang nahiman tungod sa iyang katapulan ug kahadlukan tungod katuramang gyud yang nahiman katong sinulat sa iyang dubuldik nga inighangad niya. Unya kay wa man siya kabasa ato pag mata niya. So ang ending iyan lamang giingnan nga, Lord, ngalit naman ko sa trabaho. Gadali man ko, ikaw na lang may basa atong akong gisulat dito sa kwarto. Ang Ginoo na lang kuno iyang pabasahon sa iyang ampo dito sa kwarto. Lord, ikaw na lang may basa ito akong ampo dito. Muna. So, ang ending, kay mamunti ang gihimo, nagdali-dali man siya pag abot sa una na disgrasya ang maong usa ka Kristohanon. So guys, din lang takutob sa mga istorya. Ang realidad sa atua, tapulan gitang kalapuyan kita nga mo ampo, no? Binimo kami sa seminary mi sa una, nakaagi mi seminary nga. Kanang wa gyud lami nga isa ka sa chapel kaya chapel man tong amo ang ampuanan dito seminary pero amo lang yung pugson ang amo ang kaugalingon kay kini mong pag-ampo need gini sa sakripisyo. Matud pa sa Matthew chapter 26 verse 41, pagtukaw kamo ug pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. So Jesus Christ ni mando siya sa mga tinun-an kay ani mong tayma ang mga tinun-an nga kauban niya silang Pedro o silang Juan, tulo ka tinun-an, iyang gipakuyog ani nga time sa Matthew 26 verse 36 to 42. Unya kay magampo si Jesus sa bukid sa Gethsemane, kuyog niya mga tinun-an. So karon pagbalik niya kay nangatulog lang ni mga tinun-an, gipangkapoy sila. Buto niyo si Jesus sa 39 nga ngano nangatulog man kamo, dili ba kamo makatukaw og balig usa ka oras? Munang iyon sa 41 nga pagtukaw kamo o pag-ampo aron dili kamo madaog sa pagsulay o panulay. Imatud pa niya luya ang lawas pero willing ang espiritu. Okay? So sa ato ang
kinabuhi kini bita atong lawas nun mao gini ang kana bang murag mo mukumbati gyud sa dihang mo ampo ta kani gyud ang mubabag ang atong tawhanon kaning kakapos tong lawas daghan kayo tang irason kung maghisgot nag prayer midweek prayer kani atong lawas dayon ang atong marason kay luya matud padri luya ang lawas pero ang espiritu willing guys kaning ang resulta mangud sa tawo nga dili may nampuon weak pa yang lawas mo weak pod ang espirituhanon pero ang nakanindot mangud ang tawo may nampuon kay bisag weak ang lawas pero strong ang espirituhanon so makalig-on ning pag-ampo sa ato ang espirituhanon. Okay? Dunay perfect example diha sa Biblia nga may nampuon nga tawo nga makayon gyud ta nga maong nakalahutay siya sa mga pagsulay kay may nampuon dahil siya ang kinabuhi ni Daniel. Kabalo ta sa storya ni Daniel. Si Daniel nabatasan gyud nga mag-ampo siya buntag udto o gabi. Bugi na ang iyang kana bang routine sa matag adlaw. Kada adlaw gina wa gunay palta ang pagkaminampuon ni Daniel. So muto nga niabot ang pagsulay, ipakanaog ang hari og balaod nga ang katong dili mo yukbo sa gigama niyang stratua itambog sa langob sa leon. Apan si Daniel wala na huyang diha, wa siya nagpadala diha kun dili ni uli siya siyang panimalig abrihan ng bintana at tubang sa Jerusalem unya gaampo siya tudo. Grabe no, so kanina yung tao may nampuon, grabe kalig-on bisan pag dunay hagit nga kamatayon mo barog yun sa mga pag-ampo. Muna sakto ang giingon ni Jesus Christ nga pagtukaw kamo o pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay o sa pagsulay. Kay aduna gyud mga pagsulay nga agion nato sa atong kinabuhi. Manang Kristohanon ta dili gyud pwede nga dili nato kana mahimo ang pagkaminampuon. Okay? Dapat gyud ta mga Kristohanon nga mugahin gyud sa mga pag-ampo. Kay kani yung pag-ampo usa ni ka communication nato sa Ginoo. Ang Biblia ang Dios sa tamumati taswali makighinabi nato ang Dios diha sa iyang pulong. Unya vice versa diha pus mga pag-ampo makighinabi puta ngadto sa Ginoo. Musulti man ang Ginoo sa iyang pulong unya kita pod musulti puta sa ato ang mga tuyo diha sa mga pag-ampo. Ilisod man pug kayo nga Kristohanon ta unya dili ta may nampuon. Mahimo og itang weak nga Kristohanon. Kay abi nimo sama sa tumong sambingay pag humani ang ampo kay tapulan kay siya sa basahan lang dito Lord. Ikaw nalay bahala atong gisulat dito nga pag-ampo nan karon kay nagdali man siya pag abot sa pag-drive niya na disgrasya sa unahan. Bot pasabot walay protection ug walay panalipod kining tawo nga dili may nampuon. Kana bitong giingon sa 1 Thessalonians 5:17 nga pray without ceasing. Di ba? Klaro diha nga pag-ampo kamusta ng panahon. Nganuman kinahanglan gyud ang pag-ampo kay aron nga do na tay guide sa Ginoo. Doon natin mga panalipod nga gikan sa Ginoo. Kay ang ato manggong kaaway, espiritu po atong kaaway. Matod pa sa Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 nga dapat isuot nato ang whole armor of God. Isuot nato katong ipanghisgutan dito helmet of salvation o breastplate of righteousness. Apan iyon sa verse 17 ug 18 nga kining paagiha inyo kining masulot pinaagis pag-ampo o mabuhat nato ni pinaagis pag-ampo. Muna nga dili gyud pwede nga kanang sige ra tagpamati sa pulong sa Ginoo dapat mugahin gyud tag mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios kay kini pag-ampo usa kini ka panalipod no nay mga tentasyon sa atong kinabuhi dunay mga linglan ni Satanas tong kinabuhi every day is a battle sa atuang life no mga struggle mga kabugaton mga kana bang dili nimo masabtan nga sitwasyon nga moabot lamang mobuto lamang nga wala ka magdahom nga moabot nga mga sitwasyon. So bad situation niabot sa atua. But sama sa kinabuhi ni Job nga mga bad situation niabot niya. Pero tungod kay may nampuon ang mga tao nakastan ang nakastan si Job, si Daniel. So kita pod makastan ta sa mga pagsulay kung may nampuon ta. So guys, di nilang takutob sa atuang sambingay. Hopefully nga napalanginan ko na bless ka. Kung na bless ka guys, paki-comment lang sa atong comment section. Onya ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atuang YouTube channel JDC Vlog TV kay daghan ta mga sambingay diha. Onya bisitaha lang ang atong mga live sermon pod. Onya atong Facebook page Sambingay sa Kristohanon ayaw kalimot sa pag-follow o pag-share sa atong mga videos para daghang mga Kristohanon nga aware sa atong mga storya kini mga sambingay nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. Guys, pwede po kang mutawon ini nga video, i-click lang ni dita nga storya daghan po kang makuto ini mga storya ining mao nga
video. God bless.